Ugod sa nga klase yang gitaguan ni mong abilidad. Malimbot ang balibo sa makadungog, ipakitas posibilidad karong inyo nakita. Sa ikastoran ninyo sa kuwang baga magdaganan. Nausap ikat sa balanan, ni galit nagawa sa pagkabanuway. Namiit ko sa kilid, samtang kamo kay nagsigi na lansadog pinamay. Ikuit akong garbo sa ako ang nadungog, gawi pakita nga sila, dili makasabay. Namiit ko sa kilid, samtang kamo kay nagsigi na lansadog pinamay. Ikuit akong garbo sa ako ang nadungog, gawi pakita nga sila, dili makasabay. Karolahena, dili ni Maria pag sa una, lain ni diri karon nga storya. Imutag dalang way kapareha. Karolahena, dili ni Maria pag sa una, lain ni diri karon nga storya. Imutag dalang way kapareha. Dagan man ni Miguel, pero di pa si Kelsey lang mga pluma. Nagpabiling si Bel, gusto mangikahon mga kutos kultura. Gusto kong mulibel, pero ilang estilo di para sa kuwa. Kada ukis papel, mura ko kasuwag diri yung litania. Namiit ko sa kilid, samtang kamo kay nagsigi na lansadog pinamay. Ikuit akong garbo sa ako ang nadungog, gawi pakita nga sila, dili makasabay. Namiit ko sa kilid, samtang kamo kay nagsigi na lansadog pinamay. Ikuit akong garbo sa ako ang nadungog, gawi pakita nga sila, dili makasabay. Karolahena, dili ni Maria pag sa una, lain ni diri karon nga storya. Himutag dalang way kapareha. Karolahena, dili ni Maria pag sa una, lain ni diri karon nga storya. Himutag dalang way kapareha. Karolahena, dili ni Maria